Gihangyo ang tanan sa pagpanlingkod. Ginoo kay siya gamhanan o hari sa tanang hari amin mataana. Is a God nga atong duulan nga God will never leave us nor forsake us because He is the King of Kings and the Lord of Lords. Bisan pataliwala nini nga pandemic, moingon ta siguro nalimtan naman ta sa Ginoo ning panahon sa Christ the King. No. Wala malimot ang Ginoo kanato. At times, we are distracted from God's Word, such as problema, circumstansya, sitwasyon, o trials sa atong kinabuhi. This is what we call distraction or hindrance of our blessing. Supposedly, kini nga panahon, budagaya unta ang panalangin ang blessing sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi kay ato siya nga gi-acknowledge nga siya ang hari sa tanan hari. We have to ask our question this morning. Is really Jesus the King of Kings and Lord of Lords? Amen. Usahay na panahon nga dili nato mahimo. Nga He is not the King sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Trials in this life is one of that distract. Maka-distract nato from trusting God and deny us from the blessing of God in our lives. Because why? Ni-focus ta so much sa area sa atong trials. Example, if our emotions rules, meaning ang atong mga pagbati, dako og kahimuan sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Kung wala tay pagbati or emosyon, hibaw ta kanunay nga sayop gining emosyon o pagbati nato. Walay nada. Remember, love is a decision, not an emotion. In Mark chapter 11, verse 24, whatsoever things we desire when we pray, believe that we receive them and we shall have them. Usahay kapoy, pero ang pagtuo, pag-develop sa atong pagtuo, nara sa atong pagsulti sa atong baba. A lot of situation. Kung ato ning madawat, malipay ta kay atong nakuptan. The world today is more on what we call to see is to believe. Ruled by materialism ni ini nga kalibutan. Ang gihisgutan puro material nga mga butang. Minus ang espiritual nga butang. Nga moon tay pagsugod sa atong pag-asinso kay siya ang hari sa atong kinabuhi. Believing first is basing our faith in God. Importante kayo ni nato nga diha kaniya makasalig ta. Usay makasalig ta sa atong trabaho. Faithful ta sa atong trabaho. One click lang na i-reason sa Ginoo ta ina ninyo. Magsalig ta kanatay trabaho. Magsalig ta kay daghang kay tagyuta. Pero isa ra ka click sa Ginoo mawala ng tanan. We are more concerned of ourselves rather than serving God faithfully. Salamat ko dako sa Ginoo. I've been away for 15 days.
dito ko sa Kalibo, since I am the interim bishop sa Kalibo, at the same time, the patriarch, itudlo ko niya nga mahimo kay patriarch legate sa territory sa Asia. O kini nga panahon, no, niabot na ako ni dili kay smooth kayo, daghang kayo sitwasyon sa mga problema nga niabot sa ako o niabot na nga simbahan. They want to destroy the church. They want to destroy to me personally. Ug usahay ni mga membro sa simbahan, kung kinsa itong nasuko sa obispo, nagsuko sa simbahan, mag-like pa. I'm sorry for that, ha? Kung di na mo kagusto sa pagsimba ng simbahan, ay na mo panimba. Kung wa mo'y nakuha ani nga simbahan nga panalangin, ay na magsimba at mulain. But because of that, sometimes we are more in our emotion. Tao nga nanaway sa simbahan, tao nga nanaway sa obispo o sa iyang mga pare. Dito hinoon ta magsandurot. Wa man kumiingon ninyo nga dili mong magpa-amigo. Yes, friends. Wala problema na. At usahay makita nimo sa Facebook ang ilang atake. And then usahay ang membro simbahan di pagin makabantay nga nag-atake naman dai. Be watchful. Nga dili na makaguba sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. He is the one. God is the source of our blessing, which prosper us in every area of our lives. We activate that blessing by obeying paglihok ug abtik diha sa iyang pulong. God promises Abraham, gisaaran siya. Gisaaran sa ta sa Ginoo that God will never leave us nor forsake us. But how do we serve God in our lives? Yun sa nato sa pag-alagad. I was in Kalibo, nag-order kong 7 ka dikon, 7 ka pare. Why? Because before, tulura kabok simbahan. Now, nakita na ko, nag-usbong sila pag-ayo. Kung sa may himuon sa mga tao. They prosper so much. Mo to kas Kalibo, sinipaay auto dito. Wa na'y parkingan tungod sa mga membro. Pero inko nagkulang mo dire, inko sa pag reach out sa mga katawhan. So right now, usbong, nanay naghatag dito sa tulo ka lote sa outreach sa provinces. Inko from this year or next year, basta lito na nato ang mga parishes, which is important for us. Dili lang 5. Pare nga kampanidyo nga pader dili lang sa kumusimba. Pader kumusimba man kadiri nga na kay outreach. Nanay bubong imong simbahan, nanay kural, nanay kuranan. Adto dito Domingo, dito ka. Anong ganahan maging mo diri sa katedral? Panglayas mo. I planted a seed of them about what mission. Nga to share the word of God sa tag-sa nato sa kinabuhi. Dili ta, bisag dili ta musulte, pero atong ipakita kanila ang atong kinabuhi. Amin ba ta na? Sir, padulong ka dito, grabe ang pliti. 42,000. Papilabot imong hotel. Kung may Ginoo, usan la itong buhaton. May ingon lang nga, di lang ko kanto, kay wa may kwarta. That won't stop me from doing the things of God. Dili ko mahimo nga undangon ako ang baluton sa Ginoo tungod lang sa kwarta. Pagpaningkamot, paghimo sa mga butang iya sa Ginoo. Tanaw na itong prinsipal, oh. Dili dako sweldo, pero unsay gihimo. Kung kumatay sir kung
Madiko ka, mapare, wag ko problema. Sugot man kaway sinuhay. Salamat sa ko sa mga maestra. Volunteering in this school na to. Naga-volunteer. Yes, volunteer because arong na sila makuha nga service credit. Pero dili gyud na mao ang service credit. O sweldo o service credit. Sa nakita na ako ilang heart to health nga bisag ambot ka, naban na sila sweldo gwa o mura magwa man, allowance, love gift or whatever, I don't know. But I trust God. Ako mahawa sila ning simbahan, makakita gyud sila trabaho sa DepEd. Amen. Amen. Daghan na diri nga gikan diri nga nakatrabaho. Ako giingan ako si Principal Mr. Ampat. Pare, pagwin ako, bakit yung problema? Lihok man bisag asa. Kunya gahapon pag sa buntag, ito nga, sir, lami naman kayo na yung view diri. Diri view kayo. Pero tanaw ng mangga sir, ngilad kayo, ay man ay ligid diha nagipintalang itong papalit na sa pinta, ay lagi trabaho, human. Unta ta magtinabangay ta. Amen bataan? Amen. Natay talento nga gihatag sa Ginoo sa ato, but we have to use the talents that the King of Kings gives us. Dili ra kay magpasinaw ta og sampot. Daghang kayo ta ang ay natong himuon isip ini nga simbahan. Atake left and right, fight lang mo diha. Way problema namo. Nag-expect man gud sila. Nga kung mawala sila, pop daw ang simbahan. Di man mo Ginoo. Ako nakita na ito, magparte ta, ay magyapoy kaon. God, I thank and praise God. This is akong kinabuhi. Nga naman, miski, dili ko kaayo knowledgeable, pagwali, maglisod, pagaling ko wali, gusto na ko magwali, duha ka sentence, gusto na ko muundang. But God supported me with people. Karong panahon na ay mga tao nga nag-support na ining simbahan. Itong pare. Amen ba po, anak? Amen. Pasol, Padre, so kato mga gwapo nga mga dikon. Bisag wala ko diri ang simbahan nagapadayon pag serbisyo. Dili mo ingon nga, musimba, di lang ko musimba kay wa man des bishop o may happy-happy. Isa may gwalay karon si kon, way happy-happy di sa musimba. Kinahanglan ang conversion nato gikan sa Ginoo. Amen bataan. Dili kay na kay mag-agaw, na kay igsoon, it has nothing to do sa atong pag-alagad sa Ginoo. Nothing to do. Because we really serve God. Dili ka mapukdaw, dili ka ma-discourage kung itutok nato atong mata. The author and finishers of God, which is Jesus Christ. Amin matana. Di ta dali magmahay-mahay. Tiguang na sa simbahan, magmahay-mahay ng gihapon. Nagkanin akong mga pare, mga dikon kay mahay kay mangwali. Salamat ko kako. Maski mahay pa mumuwali na. Ako magyapon yung bispo. Bisa magtumbling po mo diri. Salamat sa Ginoo because of this. Nga ang Ginoo siya gamhanan. Nga karon sige ko laag-laag. This Sunday I will be in Pagadian anniversary. December 12 I will be in Turin in Davao. Naatay mga pare nga inyong masaligan, inyong maduulan. Panahon sa naatay sitwasyon sa atong kinabuhi. May mataana. I was brought up sa church. Gagmay pa mi. Ug kana nagpabili na. Kamo mga ginikanan, dal-an na ang inyong anak simbahan. Amen ba mo anak? Kaya kung maana na sila nga Domingo, nga di mo manimba, labaw ba na silang thank you? Simba, di na manimba. Kaya nawa man madala sa kamatuuran. Sa chismis, sa story.
God is on our side. Out. Pero di ko kabalaka. Sa atong tema karon truth. Gitawag na to nga kamatuoran. Mugawas man ang kamatuoran. Bira lang mo dahil inyo. Why? Because God is on our side. Sila moingon nga nagyapon sa side ko sa Ginoo sa ila. Ngano manguha mga membro sa simbahan. Ay mapagwang membro sa simbahan. Pangita mo inyo. Amen ba mo anak? Pag-evangelize mo inyo. Ang banto dito, na? Pahit na mo diha. Masuko pag yun kung hindi mo paaminon. Kung paaminon tamang ka, wag kayo mahibaw unsay symbol sa amin. You have to obey. Respect. Amin bata anak. Ang pag-amin, usa ka respeto. Dili mo ang libakon. Dili mo ang dauton. Ang imong isig ka tao. Ay, namin nasuko na ko. Ewan ako pa amin na. Buot day mo. Usay, di na sila mo kuan sa akong sinutian. Respect. Na-explain ko dito sa kalibo, sa mga clergy. Ingko, kamo, kung mo amin mo na ako, ay mo kami na ako, kaya di ko ninyo tatay. Kung sabi na Bishop, case the ring kay obispo ko. Mo nang isakto. Mga membro simbahan, yes, you can bless. Dili mo kiss the ring. Pero inan ako ang mga clergy dito. Mga clergy po dari. Ay mo bless na ako. Amen. Di ko ninyo tatay. It is a respect that you have to kiss the ring, that you obeyed God at the same time you obey the leaders na gihatag sa Ginoo. Kung na mo'y complain sa ako, pagsulti. Di na ito iagi sa Facebook, di na ito iagi sa bisag asa. Talk! Pagsulti, kanana sa Biblia, nga ang iyang prinsipyo, mao, adtuan ko na nasuko kasi mo isig kataw, adto daw istoryahe. Nahitabo ba na sa akong sitwasyon? Wala. Suwatan pa rin mo daghan, pagbalos mo, kundi na mo si-isi. Wala, bisag isa ka buok. Kumao na, i-publish mo na ako nga since you are not members of the CEC, wala ka na. So ako nahitabo sad, ko nga, so dili na mo ka-perform sa sacrament. Bisag murason mo nga a priest forever. Yes, a priest forever mo. Pero dili na mo maka-perform sa sacrament sa Ginoo, communion, baptism, confirmation, dili na ninyo mahimo. Why? Putol na mo. Tanawa na inyong kamot kung putlo ni pila ka adlaw. Mabaho na o dili? Hello? Mabaho na. Why? Because it has dili na connected sa kinabuhi. Wa mo kumaingon nga di na maka amigo nila. Wala na problema. Pero sa mag-apil-apil magyuta, nagtuon na sila eksakto ilang gihimo. They're not doing right. They're not doing right. Ang truth is here. We are doing right what God has given to us. Labi na karong panahon sa Feast of Praise the King nga naa diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Amen ba ta anak? Atong i-enjoy kini nga adlaw nga siya ang hari sa tanang hari sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Dili ta mga individualistic ka tao. Community ang kinahanglan nato. Makikistorya ta, makiksanduro ta. Kaya usay ang tao, isinso na, di na ganahan pakiksanduro sa ibang tao. Gusto nga sila. Which is wrong. No man is an island. Amen ba ta ana? Amen? Please stand. Kung tagaan na ito, kusong nga clap o ring atong mga gahal. Hallelujah, Lord. You are the King of Kings and the Lord of Lords. Amen. Karon atong pagkadunganan pagsugid ang Credo sa Nicaea nga makita nato sa tuang TV screen. Tanan, ito ako sa usa ka Dios ang Amahan, ang makakahon, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan nga makita ug dili makita. Ito ako sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Walay katapusan nga anak sa Amahan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag.
Matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios. Gipanganak, wala gibuhat, usaw kiniya sa Dios nga Amahan. Pinaagi kaniya ang tanan nga butang nahimo, alang kanato ug sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, pinaagi sa Espiritu Santo, ug gianak pinaagi kang Birhen Maria, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus ni Poncio Pilato. Giatos niya Sa ikatulo ka adlaw nabanaw siya sumala sa balaan nga kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Amahan, ug mahimayaon siya magubalik aron paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Mituo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang naghatag sa kinabuhi. Siya gikan sa Amahan ug uban sa Amahan ug anak. Siya gisimba ug gihimaya. Siya nakisulti pinaagi sa mga propeta. Mituo ako sa usa ka balaan, katoliko ug apostoliko nga iglesia. Miila ako sa usa ka pagbunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Naglantaw ako sa pagkabanaw sa mga patay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa tibuok natong kasing-kasing ug sa tibuok hunahuna, magampo kita sa Ginoo nga magaingon, Ginoo kaluy kami. Alang sa kalinaw nga gikan sa kitasan, alang sa mahigugmaon nga kaayo sa Dios, ug alang sa kaluwasan sa atong mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa kalinaw sa kalibutan, alang sa kaayuhan sa balaan nga iglesia sa Dios, ug alang sa paghiusa sa tanan nga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa among obispo, ug alang sa tanan nga klero ug katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa among presidente, alang sa mga kadagkuan niini nga nasod, ug sa tanan nga anaa sa pangatundanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang niini nga syudad sa Hinguog, alang sa tanan nga syudad ug komunidad, ug alang sa tanan nga lumulupyo diha kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa maayong panahon, ug alang sa kadagaya sa mga abot sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa maayong ayuta nga gihatag sa Dios kanato, ug alang sa kaalam ug pagbulutan sa pag-amping niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa tanan nga nagbiyahe sa yuta, sa dagat ug sa kahanginan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa mga hamtong ug maluyahon, alang sa mga balo ug mga ilog, sa masakiton ug sa mga nag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa mga kabus ug mga dinaog-daog, alang sa mga walay trabaho ug sa mga makaluluoy, alang sa mga binilanggo ug nabihag, ug alang sa tanan nga naghandom ug nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa tanan kinsa nga matay nga naglaom sa pagkabanhaw, ug sa tanan nga mipanaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa kaluwasan sa tanan gikan sa kakuyaw, panlupig, pandaog-daog ug pagkaubos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa kapasayloan ug pagpapas sa mga sala ug kalapasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Nga hinaot unta nga mulungtad ang among kinabuhi diha sa pagtuo ug paglaom, nga walay pag-antos ug walay ikasaway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Panalipdi kami, luwasa kami, ug sa imong kaluoy manalipod ka kanamo o Ginoo diha sa imong grasya. Ginoo kaloy kami. Diha sa panag-ambit sa tanan nga mga santos, atong itugyan ang atong kaugalingon ug ang matag usa ug ang tanan natong kinabuhi ngadto ni Kristo atong Ginoo. Alang kanimo o Ginoo among Dios. Igugmaw ni Dios pinaagi sa imong dakong kaluoy ug kaayo. Ikaw naghatag sa tanan namong espiritual ug material nga panghinanon. Itugot ang mga pag-ampo nga among gihalad kanimo karong adlaw
labi na Lord ang among Presidente Duterte, Vice President Lubredo, Senators, Congressman, Chief Justice, o Governor Bambi Ilano, Congressman Christian Unabia, Mayor Eric Cañusa, Vice Mayor Peter Unabia, o Lord ang mga kapulisan, ang hipi nila sa hingo o Ginoo. Ug kinangtanan Lord ang mga gisalig diha kanimo Lord ang mga city council o tanan nga barangay captain. Kakarong adlaw kung unsay labing makaayo kanamo pinaagi kang Hesukristo among Ginoo. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ug manausab Kanimo kanimo. paambit sa matag usa ang kalinaw sa Dios. In peace. Righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. That's the kingdom of God. Righteousness, peace, joy in the Holy Ghost. Righteousness, peace, and joy in The Holy Ghost and the kingdom of God. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on, come on everybody. Don't you wanna be a part of the kingdom? Don't you wanna be a part of it? Don't you wanna be a part of the kingdom? Come on, come on everybody. Dirita karon sa pagpangandam sa atong paghalad. Apan sa dili pa niana adunay pipila ka mga pahibalo nga ang sunod nga manghiluay ang Communion of Saints. Unya gi-remind ang tanan sama sa reminders gahapon nga after sa atong pagsimba diretso ta dito sa Ramos Resort o gihanyo ang tanan nga magdalata individually sa atong mga utensils. Oo. So, ready na to dito. Naran ninyo nga namoy pamaliton kadyot or napumilakon basta after sa pagsimba dito na tamag kita ay. Ang kanang Ramos Resort muna dool sa nana sa Pandan abay sa Villa Cristina. Katuod naman siguro mo diha. No, so dirita karon sa atong paghatag. Atong hinumduman mga igsoon nga ang Ginoo nga atong gialagaran hari. Kumuha na ka sa usa ka hari, dili ka pwede nga empty-handed. Kung mag-anak ka sa usa ka hari, dalagid nimo ang imong pagtahod ug ang imong paghalad. So hinaot karon nga andam na ta, muhatag sa atong mga ikapulo, mga halad, mga special offering ngadto sa atong hari sa tanang hari ug Dios sa tanang Dios uban ang kalipay ug gugma sa paghatag. Again. Palihog manindog. Let's practice thanksgiving. No? Kining tawag nato nga pagpasalamat. God will accept piso, 2, 5, sagatos, 500, 1,000, even 1 million dawato na sa Ginoo.